May gani pa no, kinapadpad ta din eh. Unsa man puto atong gisakti na Titanic pa oy, gubaon man. Gani nak, may gani kanigunit ka sa kuha. Kung wala pa, tuwaon ta kang Indonesia ron. Alangan pa ni hawig do ko nimog maayoy. May lang og mapadpad ko sa Indonesia. Unya gikaon ako balyo na quit si Charmina. Gani nak, tama gyud ka nak. Quit son ta si Charmina. Time pa, naka-familiar ka ning dapita? Murag nasaak na gyud tani pa. Pa, natinuod gyud akong damgo pa, katubit ako sa island survival. Tama gyud imong damgunak nga survival. Asa na ta mangitag pagkaon na ni ron? Ngalasang man ni dire. Pa, gutom naman kayo ko. Asa kaya ta mangitag pagkaon na ni Pano? Sige ra nak. Ako rin bahala. Tara mangita tag pagkaon ta. Mangitag makakita si Papag pagkaon oy, gigutom na ko. Makadulot na yun eh. Nak, magdiskarte ta. Kaya mapas mo ta diri sa ilan. Tara kuyog ta. Sige pa, kay gigutom na kayo ko. Pa, nakuha? Oo nak, nakuha siguro ka nagkisi-kisi man eh. Sagbot man eh. Bala ka po ni mo pa, sagbot man ay mo gikuha. Tora! Nak! Naidako kayo, nak! Pataro nga masin makabuhi! Yes, makakaon na yung tani ron pa! Ayaw paglihok, nak! Tarong muna ko na para makuha na to! Nakuha ka, nak! Makakaon na yung tani ron! Yes, salamat! Makakaon na yung tani ron! Patugangi, papa! Kagigutom ang kayo ko! Unya ikaw, dako ba kay kagkaon? Sige, sige, nak! Gunay tayo! May gani nakamahan ko atong taga-Africa, katugong maganana, oh! Nak! Naapay isa! Pagandam! Sige pa, para dagan na to kuha! Makuha kita ka karon! Sugba-sugba jud ka! Yahoo! Nak! Nakakuha na po ko! Hala, duha na gyud pa! Gani, nak! Tara, nak! Atong sugbahon dito! Kay gutom na po kayo kong tiyan! Karon ka natuhog na! Ako na rin isugba! Wala matay kalayo! Eh! Tama ni nak no! Naaman ito sa ilan! Dani pa no! Pa, nakita ni butong sa survival pa, katabit ang bato ilang anaon! Tama din nak no! Musika yun dito! Tara! Bato nalay kulang! Pa, dara bato! Amin anak be! Saan man ipagpasiga? Yan i-on raman to sa survival ba? Kusga pa, musiga! Ay! Kusko na rin na! Yay! Nisiga na pa! Nak! Legit yun ito na sa survival! Katong anaon ng bato! Nga musiga! Dali pa no! Sige na pa, kay magluto na ta! Dalian nagbuhat imong balay pa kay hapit na malutong isda, mga una taron. Sige nak, dalion ako. Kay gigutom na pud ko. Tara! Nanatay balay nak. Yes, salamat. Dili na gyud ta mabasa sa ulan. Di lang kay ulan nak. Di pa gyud ta mainitan. Sige pa, kay hapit na gyud maluto. Pa, luto na, lami kayo. Lami kayo. Ngaon na ta nak. Mangaon na ta pa, kay gutom na kayo. Sige! Lami anak no?